Hello guys, welcome back. Ako diri guys ako an Nitas Place kanang sa Talisayan. Una ilang kuan diri oh. Kamot-kamot. Dayan ay agila. Kita nyo na guys, agila. Dayon ay heart. Wala na atiman guys, kaya naigo sa bagyo. Dayon ay inani. Duyan. Bird nest. Uro ba? Tara. Na ay helicopter. Ako sinisaka sa helicopter. Mga langga kay mahadlok ko. Asin o mahugno. See? Taan nyo ng helicopter. Naapo dire. Wala pa yung mga tao kay init kayo. Silong sila. Kutsa hagdan. Di ko masaka kay pabili ng sapatos. Tapos sila bahay kubo. What's inside? Nothing. Okay. Tapos sila kawa. Kaya siya guys, na kawa oh. Napot siya. Kani di ay mo ikuan oh. Salanggam, salag. Bird nest. Dan gani dili para pang kopol-kopol. Pero wala yung atiman. Ang mga taong kung mga nidiri kay mga ona lang sila. Ang salag, ang kawa-kawa. Dayon, kanina ay bangko-bangko. Inani rin ilang kuhan diri. Sa una, nindot pa daw ni kayo, karon di na. Kay nadaot sa bagyo. Nice, no? Kaya nasa sa dagat. Nasa sa dagat din. Ilang mga kananan kay kanan dira. Mahalang kayo ko, Andre. Libre man, so kaunta diri, no? Libre. O, dito ang kaunan nila. Pero ay, kana mo na kaunan diya mga on. Napot sila parking area sa tubang. Dayon, kanina napot sila payag-payag diri, oh. Dapit, payag. Init kaayo. Bawi sa ulan, karon pa po daw kuno ni nag-init diri. Swerte kay among paglaag. Kaya nag-init na. Ang nakanindot sa kamot-kamot mga langga kay na nagtalikod siya sa buntod, sa bukid. Pero ang kamot, wala din siya, katalikod siya sa bukid. Nice kayo. Ngara ang kamot, dan yung bukid, dan dito, mag-selfie ka. Pwede kayo kay kuan, pero init lang kayo lagi. Mga tao, taman, mga onra sila. Napot sila bike, na dolphin. Na duha ka baby sa dolphin. Na nindot ang kamot no, nakaana sa bukid. Muni siya ang kuan ni Nitas Place. Na siya sa Talisayan. Poblasyon Talisayan. Dali rin siya makita kay kuan man nakatatak man baybayon siya. Kung padulong ka digto pa left side siya. Pawala. Nice kay siya diri, nice. Patay naglantaka ang bata. Natanaw yung kamot. Adlok lang sa kaunang hagdan niya kay tungod sa ka-close kaayo bitaw ka ng
Sobra na kaduol dayon. Gamay ray allowance. Nana man gud siya o tura mo na ilang kananan. Diha ka mukaon, diha ka magkaon. Dahil na siya sa imabaw na dagat sa ilalom. Balik ipalibutan siya o dagat. Kay baybayon man. So kung gusto mo mga ni, ang ilang kaon diri mga seafoods puro. Kuan ka ng singa na mga isda gyud nga mga kuan namian. Tag 700 per kilo. Hasta ang shrimp. My God. 700 po ang kilo. So, tanawan nyo guys ang kamot. Di ba nice guys silang tawon? Di ba? Adlock lang din. Muna yung entrance sa diri sa kuan. Nita's place. Wala siya. So, na to siya guys. Bye. Amping mo tanan. God bless. Kalimot sa pag-subscribe. Link ka like ka 45. Okay? Amping bye-bye.